asa na sa kong buhok ko eh. Mura naman kong ungo ani. Pagupit pa kong brother. Natos loyo, tawag ko na ako. Brother! Brother! Abuton lang na akong abot eh. Asam ito eh. Sa kay nindot niya gup. Sa nindot niya gupit di ay ha? Bert! Ay Doriano, berting takua, hinog na. Saan ka? Gupitis ako be. Bati na kay kong dagway ba? Kano sa man po ka ni Gwapo? Pagkuhan ito kay Kwan. Ipitan lagi ta karon. Oh, niya na lang niya, busog pa man po ko. Rini kay basig kawaton. Watong gunting dito sudlay. Tara dres gawas. Sudlay? Dera. Gunting. Duha ka buok. Ikaw na lang ang kulang. Unsa man nga gupit? Unsa basta kay kanang mugwapo ko ah. Oh, beting gahi ares buhok nimo. Mugay nagpagupit ko no. Dalion ta ni be. Ang kwan sa ang tining kilid ay ko ay kuya kilid. Kilid re kwaan sa babaw. Basta waasang kilid. Asa na mo raw kuan gupita ni. Ako'y bahala ni, dali ra kay ni. Kamana. Ay daw? Okay kayo. Atong bong nabaro nga gupit. Isa ba kay nagbangag ko? Duko ba? Duko ba? Bong nabaro pirada. Daw, ana daw, talikod daw. Ana, nakilid. Okay kayo. Gapo kayo? Ha? Tikas. Dili ta kuan ba? Unsa na to pagkahuman ani di gahi kay kang ulo? Dugaya pud ani mahuman oy. Pero kanang buhok niyo perting bagaa oh. Isinduhan di ka ha? Isinduhan ka. Mubayad di ako. Nya mga pastang dugaya man na. Madali lang no kay nagpahak pa ko. Tarungan ha. Kanang nindot ha. Buhok ka ni murag buhok sa guksok. 150 bi akong ibayad, 150. Timan 150. Why kuandro niya 150? 50 ra ron pero sa imo 150. Oh, murag lambungay sa kabayo. Uy ka, lipake ning buhok ka ni. Di lagi na manindot ron, di kay tumabayad gyud. Buhok ka pud ni. Bastang napay dugay kay makahuman. Mura man di man gupitay. Kanang nindot ha. Ano ni? Pastang dugaya. Dabe. Go daw. Talikod daw, talikod. Right na, okay na na. Ha? Okay na na, kuhan sa amin dito. Right, si Banguro ni. Sa amin? Ay namay ko. Do. Yung sa manini mo. Alangan imong buhok pating kuluta. Unsaon pagtulid ana? Tanawa daw na oh. Sa mini Kung na. bayad. Oh, sa mini Kung na. bayad. Oh, sa mini Kung na. bayad. Tanawa daw na oh. Unsaon na? Oh, ultimo pagsudlay oh, di ma. Oh? Perting gahi oh. Unsa man buhok ka ni? Perting gahi ah. Di ko mo bayad. Ganahan ka mo pa na ng buhok na oh. Di ko mo bayad nimo tanawa. Oh, yung sa nimo na. Tanawa daw ng buhok nimo. Tanawa yung sa. Bisa kung saan ni magsudlay oh. Putlo no ko ni. Kanimo oy. Oh. Unsa ma dili masudlay oh. 150 kaayo nya ingani pahak-pahak. Unsay gusto nimo ha? Kanang anaon ako imong buhok? Naon? Anaon? Ano imong gusto? Ana? Ano imong gusto sa imong buhok? Usa man ni. Na. Ano imong gusto sa imong buhok? Reklamador kay ka. Right now, mura na kag si. Nya 150 kayo kung hatag sa imo ha. Right na. Pay, gusto nimo na imong buhok. 20 pesos na lang ni oy.
Makiklaro mong manggupit. Liyukan kay katanawa daw na oh, nagbalod-balod na diri sa luyo. Abi pa nakabalo ka mo gupit di ay. Sa kay na ini si Will. Ingon-ingon pa ka nga. Kuan, unya ingunan. Right sana. Ayo ni. Okay guys, nagupitan ako si Gibhart karon. Tanang tuyok daw Gibhart be, tuyok. Puros pahak na yung gupit guys. So actually guys, gituyo ko tong kuan. Tanaw na dun. Kami rang duha ron. So gituyo na ako nagpahak-pahak kay ako ra man gyapon mo gupitan natin wasam ko na ron. Baga kuan lang. So gupitan ako sa Gibhart guys, taas na kay buhok guys oh. So kana guys, gupitan sa nakong tiwas guys. Update lang mo niya taon-taon. So guys, hapit na mahuman ang buhok ni Gibhart. So sang kuano na yung mga nagkabang-kabang guys. So update lang tamo taon-taon dinig mahuman na. So ayun guys, bali tapos na. Ito na yung hairstyle ni Gibhart ngayon. Baga dito lang kinuna natin sa gilid. Pwede na ito gikuhan sa gilid niya. Gikuhan na ito kamay sa babaw. So ito na. Gusto niya yung buhok ni Christian Merck. So anong masasabi mo Gibhart? Ayan. So, salamat sa kanya, salamat. So actually ako yung tigupitan niyang buhok kada kuhan. So last gupit na ko siya mga 4 months naguro. Oh, punga jud. 4 ka bulan. So karon na pod na usban o gupit. Kay di na makaya basta yung katula. Ano gigupitan ako doon. So bagong gupit na si Gibhart. So, kung kinsay gusto mag-add sa ko sa Facebook, find my name, Gibhart Iting. Oh, Gibhart Iting ang pangalan ng Facebook. Sa pagkitalan niyo akong name sa Facebook, Gibhart Iting. Tapos, i-add lang ko ninyo. So, okay na kayo si Gibhart guys. So, Tanaw lang ako, ma-accept mata mo. Okay na kayo. Talikod daw Gibhart. Kuyaw guys, luyo guys. Wala, pan. Bamboo. Wala, okay. So okay guys, don't forget to like, share, comment, subscribe, and click the notification bell para mas updated mo sa mga video din. Guys, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa mong vlog. Sa suporta. Boy Atang Vlogs. And thank you. Ano lang guys. Thank you kayo sa pagtanaw sa mga video. Aning sudlayang nga di man ikadulot. Kitawa. Aning buka niyo murag lambungay sa kabayo. Ay kitawa. Ini mo! Alangan imong buhok nga kulot kayo unsa na. Yung sa... Perting gahian ning buhok ka niyo. Tanaw na ng buhok nimo. Tanawag yun sa... Bisag kung saan ni magsudlay oh. Putlo noong ko ni. Loko. Sige, gilan ko lang. Makuha naman ko na dili man na makuhaan. Tanawa daw na oh, nagbalod-balod na diri sa luyo. Sige.